Kanang relo nimo? Pakapin na sa bubot. Klaro kayo na niluban. Murag bahit og tingog, mayang bana nga dahugtian. Sinitang iya ba? Eh, pas ini rin ba? Humot kayong buwak, oh. Sa maning panahon, uy, sige ra gyud uwan. Kini, mansarip ginamo karon. Ang bango-bango, ang bango-bango ng bulaklak. Oy, Oh no! kumaayo ba nimo? Nang di makanangog bula. Oy, ikaw nagtanom da na? Isa na rin buwak day. Inyo ning buwak? Maayo. Maayo na yung gibuhat. Ako na yung ibalik. Kapon para ba ko nagitanom? Imo ding gilaksi. Unya mo ingon pa ka nga imo nang ibalik. Babalik pa din na. Mamatay naman na. Lati, sorry kay te. Abi na ko. Di para natin itubo rin yate. Agoy ka. Basig di ko kagwantaron ni paggawas ko to kung pa na nga nagtapot-trapo sa iyang pistola. Ganahan ka? Wala pasinsa gi kay te. Bayan na lang ako te. Ay, rilo na lang te. Ako na iatag mo rilo. Yo, te, rilo na lang gid te. Usay rilo. Dili ka mo daw to mga kuan bayad mga rilo. Kanang rilo nimo? Pakapin na sa bubot. Ah, grabe. Grabe naman kate, grabe. Ay, usay pataban sa bubot. Klaro kayo na niluban. Klaro kayo. Kamahal kayo akong rilo tiyo, kasyon yung rilo. Grabe. Mahal pa rin sa imo tiyo ba? Mahal pa rin sa imong rilo. Ako'y pakianaon sa branda na imong rilo. Kwarta na lang te, musig kwarta na lang, musig daot kay kwarta te. Dato ko. Kung ba na general? Sana Nya. Bayad-bayaran po kunin mo kwarta kay di ko mo dawat sa rilo. Uy, ka na buyong? Ah, grabe po kat guys, kita po kayo manulti oy. Kanang bulaka, gitanong ko na, gikan pa na sa France. Artiya po kayo mo sa likod kay dato imong bana. Nakabana na kag dato. Ubir na ka sa una. Regalo na sa akong bana, mahal kay na. Di para na sa kanang naimamatay mo na akong dalon. Nya, imo gilaksi. Unsa kon tama na aron? Sa, sige mo. Ang buwak para sa patay. Imo ni buwak patay? Madur kay bahok. Oh, hoy, hoy. Nang labay man kanak ko. Gago! Kabaga sa imong naong yun. Baga, gikikig naong. Kuan ba kayo balita ba ninyo? Kailan ba ko nimo? Taga, wala ba ka? Barita, ira ba ka? Nakita na ka ganina. Panhanda ka sa akong bana nga general. Sus palaban mga simbana. Ka-strikta ba kay nimo? Nakita na ba ko simbana? Tawag tiyan. Tawagan na ka akong bana. Busy ra ba gituron nag pahid sa pistola. Okay. Ay, gikaron. Mulakaw na lang ko. Strikta ba kay nimo? Hoy, kasaman ka? Mulakaw na ko. Wala ko. Ayaw, wati akong bana. Padong na to dali nagtagpistola. Yes, ka na yung bana nga tawag tiyan. Wa ko na niyo. Palaban na kasi mong bana. Hoy, Laban na sama ka. ka. Hoy, Mulakaw na ko. Ay, lakaw. Kamaldita kayo ka. Saan kayo mga laog kay buwak ba? Sige. What? Mansaris akong uyab. Mansaris akong uyab karon. Mga laog kay mga buwak. Sus, napoy bae po nga. Murag bahit og tingog. Mayang bana nga dahugtian. Dinan ta makakuha mo sige udot pa sa buwak tong dalon. Mga tagaw og mga buwak, mga laog. What's up guys? It's your boys! Tres Mosqueteros page! O karon mag-shoutout sa ta sa itong mga solid nga supporters diya sa Bukidnon. Shoutout sa itong mga igagaw diya. Leo Gordakibel og Donami Salas. Shoutout diya guys. Shoutout kay Mundano family og shoutout sa DNC Flower Shop og di ko kalimot sa akong family. Shoutout sa Clarito family. Og shoutout pre ko ni Erica Himarino from Candies og kang Queenie Villamor. Og pinakalas niya shoutout pre ko sa Clarito family. We are twins. Yes. Oh, shoutout sa atong pinaka-solid Solid nga nga supporters supporters diya diya sa sa Mabuhay. Shoutout kay Angelo Meletares. Shoutout kay Idol.